Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayang hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagkog, pinakalahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Public school teacher ang patay human kuno misukol sa gikasang bypass operation sa otoridad sa Midsayap, Cotabato. Nahilan ng suspect nga si Jake Largo Plasibe, 23 anyos ug professional teacher ug residente sa Zone 2, Barangay Kabaruyan, Libungan, Cotabato. Sumala kang Midsayap Chief of Police Lieutenant Colonel John Kalinga nga usa ka hiniusang bypass operation ang natigayon kauban ng PDEA 12 ug Regional Police Drug Enforcement Unit 12 ug Regional Intelligence Unit. Target sa mga operasyon ng mga teacher. Apan nakamatikod kuno kini nga PDEA agent di ayang iyang katransaksyon, hinungdan nga mibunot kini siyang pusil ug nagpabuto. Napugos matud pa ang kapulisan sa pagbalos ug napuruhan patay ang suspect. Nakuha sa crime scene ang pistola nini, mga shabu ug mark money. Usa patay human kuno misukol sa otoridad atol sa operasyon kontra illegal nga droga sa Davao City Police Office. Ani ang detalye. Patay ang target sa bypass sa Talomo Police uban ang Special Operations Group sa DCPO nga giilang si alias J, taga Matina, Davao City. Nakigpinusilay kuno kini human na matikdan nga mga pulis ang iyang katransaksyon. Nakuha gikan sa suspect ang mga pakete sa kituang shabu ug .38 nga pistola. Sa kalinan, number 10 sa drugs watch list sikop sa bypass operation. Ang dinakpan gilang si Nelsa Basan, residente sa Piñano Street, Kalinan, Davao City. Usa ka sachet sa gituang shabu ang nakuha gikan sa dinakpan. Ay regular na po natin ginagawa yung one time big time dito sa Davao City Police Office na kung saan sa loob ng isang araw ang lahat po ng unit dito, particularly yung mga police stations ay magkakandak ng anti-criminality operations. Samtang sa Bunawan, duha ka mga street level pusher ang nadakpan sa kapulisan atol sa bypass operation. Suspected shabu ug mark money ang nakuha gikan sa mga dinakpan. We have conducted 2 bypass operations. May gayon sa Bunawan sa downtown area. One of the suspects, ibod na ni sa illegal drug kauna. Preso na po niya. Karon ipalit na po siya sa iyang illegal activity. Ang maong mga operasyon kabahin sa gipagayong one-time big-time operation sa DCPO aron makunhuran pa og samot ang pagsulod og illegal nga droga sa Davao City. Tuloy-tuloy po ito, hindi po tayo pwedeng pigilan ang pandemya na ito sa ating pagtatrabaho laban sa illegal na droga. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa Pagadian City, nakamotor nga pulis na banggaan sa laing motorsiklo. Samtang pampasayron tricycle ug motorsiklo, nagbangga. Kining tanan, nahulikam. Ang detalye sa report ni R. Gil Relator. Makita sa CCTV video sa Rizal Avenue sa Pagadian City nga daw hapsay ang dagan sa trapiko.
Apan taod-taod, makita kining usa ka pulis nga nakamotor nga motabok unta kay mo responde sa usa ka panghitabo. Apan kalit kining gibanggaan sa laing motorsiklo. Sa impact, natumba gilayon ang duha ka motor. Wala hinuoy na nga angol sa duha, apan nasayrang hubog di ay ang driver sa nakabanggang motor. Hinoon, wala na kini gikasuhan human nangayo og pasaylo sa pulis ang nakabanggang rider. Sa Rizal Avenue gihapon, makita sa unang video nga nagdagan ang tricycle o mas iladong bao-bao. Taod-taod, kalit kining nakabangga sa usa ka motorsiklo, diin makitang milagpot pa ang driver niini. Sa laing anggulo, makita nga mipaliko sa wala ang bao-bao o mibangga sa motorsiklo. Daw naglalis pa ang duha ka driver sa mga sakyanan ug mikalma lamang sila diyang mipatunga na ang usa ka traffic enforcer. Nasayran sa investigasyon nga nagbiting the red light di ay ang tricycle samtang nakagaw ang bahin sa motorsiklo. Tambag sa otoridad, mutuman kanunay sa balaod trapiko aron malikay sa aksidente. Ako si RG Relator para sa One Mindanao. Gikumpirma ni Mayor Inday Sara Duterte nga 40 ka pasahero sa suka flight padulong Davao City ang nagpositibo sa COVID-19. Gibutyag sa mayor atol sa interview sa Davao City Disaster Radio niadtong September 21 miabot ang maong mga pasahero sa Davao City International Airport. Matud sa mayor, problema gayud ang plane travel kay paspas kuno kining makapakatag sa virus ug kamatikdan nga nagadaghan ang mga nangabot sa syudad nga positibo sa COVID-19. Busa buot sa lokal nga kagamhanan nga i-improve ang test and wait nga paagi niini sa pagpakgang sa samot nga pagkatag sa virus sa syudad. Gilaraw sab sa mayor ang pagpatuman sa QR code system alang sa mga moabot nga air passengers sa syudad. Kinahanglan nato i-improve ang convenience sa mga pasahero. Dili nato sila gusto magdugay dinha sa ato ang airport because magtupad sila sa mga positive. And then number 2, ang protection sa ato ang mga frontliners. Because ang ato ang mga frontliners expose, kung expose ang pasahero, samot nga expose ang ato ang frontliners because pila ka flights a day na ang ilahang gina-receive. Finally, gusto nato mapaspas ang pagpangita sa positive. I-require na mga air passenger kinsa padulong ug Davao City nga mo fill up sa online passenger data recording una moabot sa Davao International Airport. Ani airport ni Sheila Vergara Rubio. Sugod karong Oktubre 12, gamit ang kaugalingong smartphone nga dunay data o internet connection, kinahanglan mo fill up sa online passenger data recording ang tanang mga air passenger nga padulong sa Davao City panahon nga mahatagan na sila og boarding pass sa gigikanan nga airport. Ang data nga kinahanglan susama sa impormasyon nga gi-require sa Department of Health sama sa ID, boarding pass ug kung duna na sila 24 to 72 hours negative RT-PCR test result. Pinaagi niini gilaraw nga makahatag og QR code aron makahimo og no contact og paperless recording sa kada pasahero nga moabot. Gawas nga dugang safety measures kini sa mga pasahero ug frontliners sa airport. Mas mapadali usab nga mailhan kung kinsa mga COVID-19 positive ingon man masubay kung kinsa mga katapad niini sa eroplano. Karong umaabot nga October 7 to 11, dunay paghimuon nga test run ang Davao City LGU kalabot niini. Busa, ang tanang mga pasaherong maabot sa Davao International Airport kinahanglan mo gamit sa maong online form. Aduna nay sample sa online form nga gipakita ang syudad sa FB page aron nga makita og mahibalo na daan ang mga pasahero sa madetalye nga kinahanglan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Bawi una ang 24-hour liquor ban sa Samal Island sugod-sunod simana. Ani ang report ni John D. Esteban. Atol sa exclusive interview sa One Mindanao kang Samal Island Mayor Al David Uy, iyang gianunsyo nga bawion na niya ang 24-hour liquor ban sa isla sugod October 1. Nakatakda nga mopagula og executive order ang mayor labot niini alang sa detalyadong guidelines. Pero lakip daw sa guidelines, itugot ang pagpalit o pagbaligya og ilimnong makahubog sugod alas 9 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi. 8:30 last order na. 9 PM wala na. Kasi may curfew, napamagyapon tayo curfew from 9 in the evening to 5 in the morning the next day. Bawal daw gihapon ang operasyon sa mga establishment sama sa nightclubs, bars ug beer house. Dili usab daw limitahan ang serving sa ilimnon sa mga resort. Like what happened in Baguio, naglift sila og liquor ban.
Then nabalitaan ako, gibalik na po ni Mayor Magalong kay tungod sa inom, nagdidaghan ang kaso sa COVID. So tanawon po na to. Pwede niyo mo ibalik ang liquor ban niyo? Pwede, kung simba ko palayo na tungod sa inom, mag-spike ang COVID. Samtang, gipahimangnuan usab sa kapulisan ang katawhan nga dili magpasulabi sa pag-inom aron likay sa gubot ug bawal gihapon ang panagtapok. Pahimangno lang kung diha mo sa gawas inyong kuan sa inyong balay wa milabot pero gawas mo sa tukaran na di mo magsuot og face mask, wa mo social distancing og nagainom mo, pasensya gyud ta. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Dugang isolation units pagkatukuron sa Cagayan de Oro City. Atong saron ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, tungod sa paspas nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Northern Mindanao ingon man sa Cagayan de Oro City pinaspasay sab karon ang pagtukod og mga dugang isolation units nga pagagamiton sa mga pasyente. Duha ka gambalay nga gipunduhan og 20 million pesos ang ginatukod karon sa DPWH sa Upper Puerto ug sa Tibasak, Barangay Makasandig sa Cagayan de Oro City. Himuon kining Temporary Treatment and Monitoring Facility o TTMF alang sa sobra 50 ka mga pasyente nga nataptan sa COVID-19. Base sa City Health Office, sobra 50% na ang mga local cases nga natala sa syudad. Mas taas na kini kung itandi sa mga kaso gikan sa ROF-LSI. Duha kini ka gambalay gigahin sa babae ug lalaki nga diin matagambalay dunay kapas nga makaakomodar og napulo ka babae, napulo usab ka lalaki. Samtang usa ka hotel sa Cagayan de Oro City ang gihimong quarantine facility alang sa mga dunay mild symptoms nga positibo sa COVID-19. Kumpleto sa gamit ang mong pasilidad nga dumalahon sa JR Borja General Hospital personnel. Karon, ana na sa 7 ang temporary treatment and monitoring facility sa syudad. Gi-load nato ni siya nga facility na atay marag ER din ha no and we have hospital beds and we have medical equipment and na atay mga emergency medications nga gipangbutang din ha to cater sa mga atong mga clients nga kailangan gyud og medical attention. Ang ikapitong TTMF giandam sa LGU alang sa mga mild symptomatic patients sa COVID-19 ug ugaling mahuman na sab ang laing duha pa ka mga isolation units or isolation facilities nga ginatukod dinhi sa syudad panghinaot sa LGU nga makaalibyo kini sa problema sa isolation facilities dinhi sa Cagayan de Oro. Daghang salamat, Cyril Chavez. Bisan gibawal na ang pagtapok-tapok, pipila ka mga deboto ni Senyor San Miguel sa Iligan City ang namanata gihapon atol sa unang adlaw sa pagsaulog sa kapistahan ini. Aneng report. Igo na lang sa pagsayaw sa gawa sa St. Michael's Cathedral kini mga deboto ni Senyor San Miguel atol sa pagsugod sa pagsaulog sa kapistahan ini sa Iligan City. Si Tatay Nelson Atis, bisan sa iyang edad, mibaktas gayod padulong simbahan aron mamanata kang Senyor San Miguel. Matud niya, mas magkasakit kuno siya kung dili mo adto sa simbahan inig ginaog ang imahe ni Senyor San Miguel matag kapistahan sa syudad. Walang kumandok ba mga po mga kanaad na kung bumana po ma'am, distansya man yapon niya ma'am. Gamay ba ko ma'am, nag-doubt ko ma'am. Mga wako ko 7 years. Ipanaan mo ko sa kumama. Nga muni nga dako ni ang kun magtigulan ko anayo sa San Miguel. Kining si Nanay Violeta Cabarce, mihangyo nga tugutan siyang musayaw nga iyan ang panata. Ang pagtuon ako kanira manggong magdaot niya ko ba. Unya di niya ako ako ra gong usa, wa ko'y bana, wa ko mga anak, wala ko mga apo, wala na ako magulang, patay na duha. Wala na ko'y mama, wala na ko'y papa. Wala sab mahadlok si Sherin Pulaos nga madakpan kay dili niya adlaw sa pagawas basta makapanata lang. Bit-bit pa ang replika sa patron. Para sa kuha ma'am, dili mapugan ang akong pagtuo sa iya ma'am. Bala tikitan ka. Kasa kapiton ni sa katoy, bayaran ng tingali. Naanda na sa mga deboto nga inig-inaog ang imahe ni Senyor San Miguel, mausab kini ang panahon nga mudagsa sila aron mamanata.
Karong tuiga, hugot ang pagbantay sa kapulisan sa simbahan aron mapugngan ang pagtapok-tapok isip paglikay sa COVID-19. Di actually ma'am, atos lang gihanyo na itong mga kaigsunan diri sa Iligan na manguli sila sa ilang tagsa-tagsa kabalay kay naman tayo live streaming sa atong misa diri sa tuang katedral para at least dili na pud nato sila issue na to citation kay kabalo naman sila na bawal gyud ang tipok-tipok. Matag September 20, maopoy sugod sa siyam kaadlaw nga novena kang Senyor San Miguel hangtod mag-culminate kini ato sa kapistahan karong September 29. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nakigpulong si DPWH Undersecretary Emil Sadain sa mga opisyales sa Samal Island ug kang Governor Edwin Hubahib labot sa Samal Island Davao City Connector Project. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sentro sa panaghisgot ang pagsupak sa pamilyang Rodriguez sa alignment sa tulay tungod maapektuhan matud pa ang ilahang propiedad ug makadaot matud pa sa marine environment sa lugar. Sa pakigpulong ni DPWH Undersecretary Emil Sadain sa mga opisyales sa Samal Island ug kang Governor Edwin Hubahib, nahisgutan niini ang wala pag-uyon sa pamilyang Rodriguez kansang gipanag-iyahang resort sa Samal Island maigo sa alignment sa tulay. Gawas niini rason sab sa pamilya sa pagsupak, maapektuhan matud pa ang marine environment sa lugar. Apan gisiguro sa opisyal nga matuman ang timetable sa proyekto ug dili madelatar luyo sa maong pagsupak. Iyang gipasabot nganong di na pwede i-realign ang tulay. Sa pag-aaral nito, we are working in a very limited space, both navigational channel at saka yung aerial space, no? Kasi daanan din ng eroplano yan. And we have also, from the navigation itself, current flow should always be most perpendicular to the width of the channel. So, yun ang nakuha nating alignment. Yung pagpunta sa alignment yan sa loob ng Paradise Island, as I've mentioned, is not intentional, but this is based on factual technical data. Mi padayag sab og suporta ang lokal nga paggamhanan sa proyekto aron masugdan na kini og tukod. Dako daw ang matabang sa tulay sa Samal Island alang sa kalambuan ilabi na panahon sa emerhensiya. Ang agian sa tulay is vacant lot. O mubayad man ang gobyerno. Ako mohangyo sa ila nga dapat mutabang sila nga madayon ning maong proyekto kay dili lang tan-aw nila ang ilahang sarili. Kung dili ang ilahang tan-awon kung giunsa nila nga natabangan nila ang tibuok katawhan sa igakos. Tuloy talaga natin ito. Sabi nga ni Gob, by hook or by crook, gawain talaga natin para magawa na natin ito. It is a opportunity talaga for Samal and Davao City. Daan ang gisulti sa mga Rodriguez sa nakalabang interview sa One Mindanao nga ugaling dili makonsidera ang ilang hangyo, mupasaka sila og writ of kalikasan sa Supreme Court. Alam namin mahalaga sa kanya yung property na yon, pero just like any other properties na kung saan meron major projects o programa ang pamahalaan, talagang sinasubject natin sa expropriation case kung talagang may oppositions or resistance. Sara, sumala ni DPWH Undersecretary Sadain nga padayon ang ilahang pakigdialogo sa pamilya ug gikuhaan usab nato og kining pahayag ang pamilyang Rodriguez pero sumala nila nga dili una sila mo komento. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Usa ka centenarian ang nataptan og COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Samtang usa ka 9-day-old baby boy ang namatay tungod sa maong sakit sa Davao City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report.
Natakdan sa COVID-19 ang usa ka 106 years old nga lolo nga taga Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Naka-admit siya karon sa pribadong ospital tungod kay duna pa siya ubo ug kalintura. Samtang duha ka pulis nga nakadestino sa Police Station 2 Cogon PNP ang nagpositibo sab sa COVID-19. Silang duha nagabantay sa quarantine protocol violators palibot sa merkado, busa makonsidera silang dunay high risk of exposure. Usa kanila anaa pa sa ospital sanglit naglisod sa pagginhawa, samtang ang usa pa ka personahe asymptomatic na ug anaa na karon sa usa sa mga isolation unit sa syudad. Samtang gipailam sa lockdown ang laing 5 ka lugar sa Cagayan de Oro City, human nga dunay mga residente nga nagpositibo sa COVID-19. Sa kinatibuk-an, anaa sa 17 ka mga lugar sa syudad ang kasamtangang gi-lockdown. Duna na 655 confirmed COVID-19 cases ang Cagayan de Oro City. 386 ang nakarecover ug 30 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 9-day-old baby boy nga taga Pampanga ang nalakip sa 4 ka bag-ong namatay sa COVID-19 sa syudad. Nakasinati kini og sintomas ni adtong September 2 ug na-admit ni adtong September 10 ug namatay ni adtong Miyerkules. Samtang usa ka 1-year-old baby girl nga taga Ubalde, Agdao ang nalakip sa 24 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City. Hinuon usa ka 1-year-old baby girl sab nga taga Barangay 76-A ang nalakip sa 15 ka bag-ong nakarecover na sa sakit. Sa karon dunay 1,783 COVID-19 cases ang Davao City, 1,441 ang recoveries ug 68 ang namatay. Sa Iligan City, nagpahimangno ang Emergency Operations Health Cluster nga kinahanglang limpyo ang trabahuan human nga sagad sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa syudad tungod sa facility workplace contamination. Busa kinahanglan gayod ang istriktong pagpatuman sa health protocol sulod sa mga establishmento o opisina. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Halos 300,000 na ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, samtang kapin 32.2 milyon na ang nataptan ini sa tibuok kalibutan, samtang kapin 10,600 taga Mindanao. Misa ka na sa sobra 32 milyon 235,000 katawang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa kapin 22 milyon 238,000 ang recoveries ug 983,065 ang namatay. Sa Pilipinas, dunay 99,361 ang nataptan og COVID-19. Anaa sa 232,399 ang recoveries ug 5,196 ang namatay. Og sa Mindanao, 10,629 ang dunay COVID-19, 7,197 ang naayo ug 327 ang namatay. Tungod sa sagunsong pag-ulan, nanawagan ang lokal nga kagamhanan sa Davao nga magbantay kontra dengue. Ilabi na nga ubay-ubay na usab ang natala nga kaso sa dengue sa syudad. Anay report ni Sheila Vergara Rubio. Taliwala sa hulga sa COVID-19, way hunong ang paglibot sa Tropical Diseases Unit sa Davao City Health Office sa nagkareng lugar sa syudad aron makalusad og aktibidad kontra dengue. Ginapahinumduman nila ang katawhan nga manglimpyo aron walay kaitlugan ang malamok nga nagdala og dengue virus. Nagapanghatag usab sila og mga moskitero nga dunay medisina pangpatay sa lamok ug mga insect repellent. Pag-explain kung unsaon ang pamaagi sa pagpuksa sa dengue, tapos nagpasalamat mi nga naa sila mga mosquito nga kaning tawag nga medisina para ingani, tapos sa mga tawag anang katupong kuan ma'am ibutang lang sa opo para dili duulon sa lamok. Nanawagan ang kagamhanan sa katawhan nga i-report gilayon sa ilang barangay health center kung dunay kaso sa dengue sa ilang lugar aron daling maadtuan sa City Health Office. Sa pagkakaron, ginatutukan nila ang Talomo, poblasyon areas ug ubang pa kung asa daghan ang kaso sa dengue. Hinuon matud sa CHO, kontrolado pa ang kaso dinhi sa Davao City, saglit mas gamay kini kung itandi sa milabayng tuig. Unom lang tong nagka-dengue sa Talomo, pero i-confirm pa po na ko ma'am kung dengue ba gyud to siya tanan. So ugma po ma'am dito ang amo ang activity, surveillance activity sa Talomo proper. Last August 500 ka pinta, karon 126 rata. So nikunod siya pero nagdagan pa man ang panahon. September 10, sige pa pug ulan mo nang sige kumbati mi na ma-intensify no. Mapakusgan ang kampanya kontra dengue. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.
Way undang ang pagpanghatag og serbisyong tinuod sa GMA Regional TV. Nihigayon na mga kapusong Cagayanon na sab sa Barangay Bayabas sa Cagayan de Oro City ang nakabenepisyo sa Kapuso Barangayan on Wheels. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Tungod sa epekto sa pandemya sa COVID-19, pawala-wala ang trabaho isip construction worker sa bana ni Jean Rose Habla nga taga Zone 4 Barangay Bayabas. Rason nga naglisod gayud sila sa ilang panginabuhian. Busa, dako ang iyang kalipay, human makadawat sa hinabang nga hatod sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Salamat kay makatabang gyapon sa akong pangadlaw-adlaw nga pangkuan labi nagkaroon wala akong banat dito sa layo nagtrabaho bago pa siya ni larga pa. Gikalipay sab sa ubang mga Cagayanon ang nadawat nga food relief packs. Dagan kayong salamat kay nakatabang po ni ilang gihatag karon. Dako kay pasalamat namo sa Jimmy Kapuso kay tungod sa bisag gamay lang nga kantidad nakatabang dako gaya pagkatabang sa mua. Dako kay salamat namo sa taga Jimmy o sa tanan nga nag-sponsor niini. Daghang kay salamat kaninyo mga staff sa Jimmy. Daghang kay salamat. Kamo gihimong instrumento sa Ginoo nga makahatag og tabang sa mga katawhan. Sulod sa mga relief packs ang bugas, canned goods, noodles ug uban pa. Nagpahigayon sab og disinfection ang Kapuso team sa lugar aron masiguro nga luwas sa COVID-19 ang mga benepisyaryo. Gisunod sab sa mga partisipante ang minimum health standard. Kining tanan, kabahin sa nagapadayong paghatod og serbisyong tinuod sa inyong kapusong istasyon. Labi pa karon nga padayon kitang nagsagubang sa pandemya. Mensahe namo nga dili mawadan og paglaom ug mopadayon lamang sa kinabuhi mga kapuso. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Single ko dol kay gibinuangan ko dol, gisayangan niya gamit. Oh no! Magyapon pasakitan ta pag kauman mo gasto pa ta ang ending biyaan na gyapon ta. Wala may nanguyaw. Single ba ko tungod kay masuko si mama mag-uwi-uwi. Waka ko jape. Single ba na ko? Minyo na manggod ko? Anong single ko? Unsay dalian nga itsuraan man. Unsa daw? Simply because wala pa kong glando sa akong ex at the same time wala pa ko bukang move on. Oh no! Ang rason nga no single gihapon ko. Wala pa magugoy kabuhi. Ana jud. Nganong single ko? Kaya ginapaabot pa man ako siya. Single gyapon ko kay mahadlok naman ko biyaan nga 400 day tag silingan. Pekto na sa quarantine, pagulag na mo eh. I'm afraid to love and I am afraid of commitment. Magbuot mo. Naglibog manggod ko, sir. Kung kinsa akong pilion, kay daghan kay ni sila nagsunod-sunod. Ngano single pa ko hantod karon. Nalibog magkuba kung sa akong pilion. Daghan mo kay sila mo to hantod karon single pa ko. Single pa ko? Alam nga, nagpaabot pa man kung magbulag sila. Oh no! Usa ka tertiary gi-rescue sa Pedro Zamboanga del Sur human na post sa social media ang hulagway nini. Unang nakita sa taga Pedro ang post sa usa ka netizen sa social media nga gapangutana kung unsang klaseng mananap ang ilang nadakpan. Tungod nini, nakikoordinar gilayon ang DNR Pedro sa nagpost sa picture nga si Ulama Mayo ug anak niini nga si Imelda. Ila dayong giadtuan ang lugar og gi-rescue ang mga mananap. Nagpahinumdum ang DNR sa katawhan sa lugar nga kung makakita og talagsaong mananap sama sa tarsier, dili na lang kinihilabtan og kung mamahimo i-report gilayon sa ilang buhatan. Webinar alang sa urban container gardening malampusong gilusad sa Davao City. Nagmalampuson ang webinar mahitungod sa pagtudlo sa saktong pagpatuman og urban container gardening. Tumong sa webinar aron matudluan ang katawhan nga makapananom og mga gulay sulod sa nataran sa ilang panimalay pinaagi lamang sa pag-recycle sa mga butang. Bisan ang mga simpleng mga kitchen waste, inailabay sa basuran pwede kining mahimong fertilizer sa gipangtanom nga gulay. This project will help people and somehow dealing with plants and vegetables
being able to sustain life during these pandemic times. Kabalo ko that this will give hope to our people. Mga kapuso, 91 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puha sa among pagkatunog balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kato maulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!